Mga higala, kumusta ang mayang gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itaas sa mga langit. Sa gihapon amo ka nga gipasalamatan nga hangtod niining mga taknaa buhi pagihapon nga nagasabwag sa kamaturan dinis kanginan kini nga programa. Panalangini kini nga programa og kining estasyon nga unta mahimo kining kasangkapan sa pagpaabot ngadto sa naglain-laing dapit sa kalibutan. Ug ang nagapaminaw imong tandugon ang ilang hunahuna ug kasing-kasing nga sila Ginoo imong kabigon nga makaduol aron mga laga diha kanimo. Salamat nga imong tubagon ug gihatag amo mapag-ampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaniyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone, no? Kuan lang gyud, pipila lang gyud ni tungod kay wa manggutay enough time sa paghatag og gahigayunan sa pagbasa niining tanan nga mga messages nga niabot dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ato ning basahon ni matag gabi sa inyong programa Brad nga among mapamatian. Murami og nagtigom og kwarta sa among alkansiya. Kanunay gidming masudlan, kanunay gidming makatigom og mga kamatuoran dinhi sa inyong programa. Salamat sa inyuhang kakugi sa pagsulti sa pulong, dalaygon ang atong makagagahom nga Dios. Okay, salamat pod. Well, ni apatay basahon. Okay, sir, pangutana ni, so dili lang usa ta kay naa may pangutana nga ato nga gikuan nga tubagon, no? Okay, ni apatay basahon. Unsa may pangutana gihapon, no? Sige, sa sunod lang ay mo kabala ka kay kuanon ra mo kanana nga tiksan ra mo tubagon ng inyong pangutana. Okay, pastor, nalipay kaayo ko nga bisan tuod wala na ari sa amo nga pundok bilang born again ang ako nga igsuon kamanghuran namo nga babae si Annalisa. Sa sige ninyo og sulti diha sa radyo ang akong manghod kamanghuran namo nadutlan mangyud sa iyang gipamatian, wala sad ko'y supak sa nahimo niyang desisyon nga magpabautismo diha sa inyo kay ako nagtimbang-timbang paghihapon uban sa akong pamilya. Salamat. Okay, kana munindot na. Kana bang magtimbang-timbang sa kamatuoran o dili kamatuoran? No, nindot na. Okay, last text nga atong basahon. Sir, maayong gabi, mugrit lang unta ko og happy wedding og happy birthday sa ako nga mga igagaw. Ang akong igagaw kaslon og mang adlaw, sir. Unya ang iyahasad nga asawa
birthday niya ugmang adlaw. Kasal ug birthday sir. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat po. Unya sa mo ni nga di man to kahibawa man ni manganli, no? By the way, happy wedding di ay ugmang adlaw sa kasal sa bata ni Mr. and Mrs. Jubit Idar, no? Ni dong Janjan dong wa magkokaybaw sa pangalan na nang imong esposa dong. Basta nga happy wedding na lang gikan na mo dire sa Jesus is our hope and my family. Okay, si Brother Libby sa dili pa siya magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo sad malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan sad og diin gikan kining atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John sa maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga live broadcast sa Facebook. So kamon tanan mga higala kinasingkasing namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, atong ginapahinumdom sa atong mga viewers, mga followers sa ato nga programa sa Facebook nga palihog no atong i-share sa kanunay mga higala ang ato nga program para nga daghan ang makakita, daghan ang mablis sa pulong sa Dios nga atong pagahisgutan dinhi. So kamon tanan gina-welcome namo. Unya pwede mong makapadangat pod og text sa among mga number ni Brother John nga among gipahibaw kanunay kaninyo. Naamoy mga importanteng mga messages, mga pangutana. Ato nang gina-welcome. Pwede sad ari mo diretso sa comment section nato sa Facebook. Ang inyong mga mensahe, greetings man kaha or pangutana or dugang bang tubag kaha sa pangutana nga atong pagahisgutan dinhi or mga reactions baka tungod tingali kay wa kay masabting o follow up mo ato nang gina-welcome mahigala sa ato nga programa, no? Okay, di ta magdugay higala ato ning basahon ang atong makahigalaan nga atong nakita dinhi sa screen. Niya si Miliod Silasol ang iyang mensahe. Good eves mga kapaglaom. Nag-send siya og mga kamot nga nagpray. Niya pod si Ryan De La Cruz. My Lolo Duro is watching and listening from Ticao Island. God bless po sa inyo, Kuya John. Okay, God bless po diha sa inyo dong kananaang Ryan niya. Salamat sad sa pagpaminaw kanunay ni Noydoro. Bisag may pangidaronas Noydoro pero wa gihapoy paglubad ang iyang gugma sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So maayong gabi ini mo diha Noydoro uban ka ng silya o sa imong pamilya. Maayong gabi ini diha tanan. Ato po nakita si Norman Velasquez sa Villarente. Mayong gabi sa inyong tanan diha Kuya John sa DYCM Bugo, watching from Sitio Iscaw, Daha Jot, San Isidro Leyte, Itang Family. Okay, Brad Norman, salamat kayo dong. Mo intaw ni naghatod sa ako Brother Libby from Iscaw ngadto sa lungsod sa San Isidro. While nga ning kuang ko pauli ko. Thank you sa inyo ang pagkuan dong, inyong paminaw sa ato ang programa. God bless ninyong tanan niya. Okay, niyasad si Brother Rufino Moreno. Nag-send siya og mga heart og kamot nagpray. Good evening Bro Lib og Bro John og Bro Isaw. Og sa tanang kapaglaom maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless. So God bless also Brother Rufino. Niya pod si Rosa Villa Andalis. Ay nag-send siya mga heart og kamot nagpray. Good evening Bro Libby og Bro John og Bro Isaw. Og sa tanang kapaglaom maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless. So maayong gabi Rosa Villa Andalis. O niya-niyasad si Brother Ronilo Itan sa Saudi Arabia. Mayong gabi usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa mga kaigsuunang tigpaminaw og sa mga nagview niining programa Jesus is our hope.
God bless sa tanan. So, maayong gabi diha, Brother May Ronilo. gabi Brother Ronilo diya sa Saudi Arabia ug tanan nga nanood ning ato nga programa. Yeah, God bless also, Brother Ronilo. Niyasad si Jimari Kalapuan sa Saudi gyapon ni Arabia. Nagpadala siya heart o kamot nga mga nagpray. Salamat kaayo. O niyasad atong amigo kaayo si Brother Samuel Saludar. Mayong gabi ininyong duha diha Brad John o Brad Clavis. Ang Ginoo magapanalangin sa inyong programa gikan diri sa Argao, Cebu. May gabi salamat, nimo no? diha Brad Sam, no? Samuel Saludar. Saludo gyud ko nimo Brad Sam nga nahigugma gihapon ka sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Actually, ako man sani kanina ang liman man sani pero kinintao makakaton na ganig paghigugma sa pulong sa Ginoo bisag tambakan pa na di na pulan na tanawa di minaw. Kini si Brad Sami kay ang tanan tao mo saludar yun siya. Yeah, saludo. Si Brother Sammy Saludar. Saludo ta ani. Thank you Brother Saludar. Okay niya po si Hani Monterde Punay. Maayong gabi ninyo anha Kuya John o Kuya Libby o sa tanang listeners and viewers. Salamat sa pagbasa and God bless. Salamat po kayo Sister Hani. Okay, Hane, thank you sa pag-view, Hane. Nya mo na nga makuan makuan gikuhan basta mag-view na gani ka medyo mapunan ang ako nga kadasig. Okay, ato usa ning lion higala ang pikas nga screen tagdon usa nato ning atong mga kahigalaan nga nakig-uban nato, nag-like o niya ang uban nag-send og heart ato ning pangbasahon. Niya si Brother Ronilo Eitang, Rufino Moreno, Erlinda Neri Istaura, niya po si Gina Siricon Diheto, Oy ma'am, may gabi ini budiha ma'am. niya po si Aurelia Villafuente, asawa mo ni Brother Roger. Vance, may gabi di Vance. To apod siguro ni Skabite ron. Kasi, niya ato pag yun tanahon, ni asad si Jivne Jeris Malate, Freddy Felicano, o niya si Miliod Silasol. Niya arita sa mga nag-send og heart mga higala, nagpasabot nga naglab sa ato nga program, niya si Eljon Tonyakaw Nidja, Nunahani Monterde Punay, Scout Ranger Senior, Jofel Borniola Diheto Miralias. Oy ma'am, maayong gabi ma'am. Asa mo karon? Niya kaglanaw ma'am? O naagapong kas Guillaume, Kawayan Masbati. Kumusta diha? Kumusta sa ni papa ni mong mama ni mo? Si Pare Bibot Condor, inyong mayor diha. Kumusta mo diha sa Kawayan? Okay, niyasad si Ma'am Narcipi Pilayo Edoliberio. Niyasad si Ma'am Leve Olingay na niron, Bersiro Olingay. Niya po si Ronaldo Bragat, Basilio Tero Notarion Jr., niya po si Norman Villasquez Villarente, Jaja Aligado Nulia, Oy day, may gabi diha day. niya po si Joy Ni Joins, niya po si Merifel Vargas, Erwin Juanes, niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas, si Kiana Faith Itang, Maylin Codira Batak, Rosavilla Andales, o Ryan de la Cruz. So, as of this time, mauni ato mga nakita nga mga nag-like o nag-heart. Niya ato ning tagdon pagbalik ang pikas nga screen ni apod si Sister Erlinda Neri Istaura. Good evening to all sa tanang naminaw og mitanaw karon. God bless. So God bless also Sister Erlinda Istaura. Okay, makahimog ya po mo higala sa pag-send og mga messages, no? Dinhi sa ato nga screen og sa atong number nga atong ginapahibaw ninyo. Aron ato lang ang basahon unya, tagdon ta na samtang magapadayon ta sa ato nga programa. So ang panahon akong ibalik ni Brother John
aron sa pagtagad sa pangutana nga maoy entertainon karong gabihona. Rajon. Okay, daghang kaayong salamat Brother Libby. Ang pangutana nga ato nga taga ang pagtagad karon gikan ni kang Brother Gomer Boltron. So Brother Gomer, kining mga teksto nga imong gipadala diri ugma na ni sa gabii namo hatagan og pansin tungod kay wa tay oras na. So kini lang usang usa, ha? Unya kining mga bersikulo wala ta lang ugma kay amo ni nga tagaan og pagtagad. Salamat Brother Gomer Boltron, no? Ato ning tagaang pagtagad mo ni kining usa lang, ha Brother Gomer, kining usa lang. Dili lang usa ka mag-expect nga kadtong mga kananaang kuan, kadtong mga teksto o sa inyo pang termino sitas nga amo karon nga matagaag pansin kay wa matay oras, gamay ra tag oras. So kanilang usang-usa kadtong ikaduha maotoy ako ang among tagaag pagtagad ugma Brother Gomer Boltron. Okay. Ato ning basahon ni. Sir, nakadaig ko sa inyong programa. Makasabot gyud ang tao. Pero ako nakapaminaw ko og pamahayag sa simbahan sa ubang tinuhoan. Sa una kuno nga panahon, ang kaluwasan sa tao pinaagi og arka. Apan karon kay nahuman naman ang lunop, giusab kay ang kaluwasan pinaagi sa iglesia. Uyon ka ba? Okay, daghang salamat Brother Gomer Boltron. Ang gamay ra maning imuhang pangutana, uyon ka ba? Mura ni ang katapusan. Sa largong paggasulti Brother Gomer Boltron, dili ko uyon. Mahitungod ni anang mga pamahayag, ilaha manggudsad pud na. Ano yung pamahayag sa ilang simbahan. Pero nagtuo ko, kay wa naman ka mo reply nako pag ingon akong nabautismuhan ka na ba karon. Pero nagtuo ko, katunga akong pagtuo, nabautismuhan ka na, ang katunga pod pabilin ka nga matawag na tog observer o kung naniid pa lang, no? Ang kini nga mga pamahayag nga ang kaluwasan sa unang panahon mauman ang arka, pero milabay naman tong lunop, giusab kay ang kaluwasan pinaagi sa pag-iglesia. Ang pangutana mo, uyon ka ba? Ha? Amo na nga, salamat kayo. Mo ni ata dinhi magtuyok-tuyok. Bahin anang imong appreciation dis ibabaw nga nakadaig ka sa atong programa kay masabtas tao. Salamat anak. Ang tinuod pagkasulti Brother Gomer Boltron, mahitungod anang mga doktrinaha ni anang mga pagtulon-ana, dili gyud ko o mi diri muuyon mahitungod ana. Nganuman tungod kay wala man na isulti sa Biblia nga ang manluluwas ug ang makaluwas sa tao ang iglesia. Busa dili ko uyon ni ana. Ang tao maluwas pinaagi sa kang Kristo. Pamatiiragod ni ang pamahayag ni Kristo sumala sa Juan 5:39, ingon ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Timan-ing nga ang Biblia, Brother Gomer Boltron, nagpamatuod na mahitungod kang Kristo. Ug kay ang Biblia nagpamatuod man mahitungod kang Kristo, niya ang pamatuod sa Biblia nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa pundok. Kay kung ang tao maluwas pa pinaagi sa pundok, ang gipasabot aning pundoka kanang sa 1914 nga nahimugso dinhi sa Pilipinas.
Unya sa wala pa ang 1914 naa na po'y kananaang pundok nga nag-una pa nga pareha ra gihapon anang ngalana. Ha? Dinhira man na sa Pilipinas ning lutaw ning tumaw sa 1914. Unya diha ni anang panahona hinay-hinay nga na-insert kana nga pagtulunan nga ang tao maluwas pinaagi sa pag-iglesia. Ug kay ang tao maluwas man pinaagi sa pag-iglesia, dapat lang nga ang tao magpasakop kung gusto siya kaluwasan kay maluwas man ang tao pinaagi sa iglesia. Pero dili na maoy gipasabot sa Biblia. Balikon ko, ingon si Kristo nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kaniya. So atong susihon dinhi sa Biblia kung unsa may mga pamatuod mahitungod kang Kristo. Una, sa gisulti ni Kristo mismo, sa Juan 14:6 ingon si Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Dinhi palangdaan Brother Gomer Bultron, haros na, hapa na, ug unsa man na ang ilang mga pamatuod o doktrina mahitungod ni ining puntuha. Nga naman, kay wa man magsulti si Kristo sama sa ilang gisulti nga ang tao maluwas pinaagi sa pag-iglesia. Ingon si Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Gipamulong na ni Kristo. Pero og unsa pamanggay mga pasikot-sikot Brother Gumil Burtron, ha? Labi na gyud ang imong kaharap nakatuon sad og voice culture, magpupilipit-pilipit ang dila, ha? Magpa kanang yungit-yungit kunwari nga dili kayo sanay sa Bisaya kay ang gamiton may pagkatagalog. Walay problema mahitungod diha Brother Gumir Bultron. Pero ang pangutana, kinibang mga butanga nga ilang gipamatuod sa imo, gipamatuod ba sa Biblia? Wala. Meaning, unbiblical. Tinuod na ay mga teksto nga ilang gamiton. Pero human nilag basa, gawas pa nga ilang putlon, dili lahuson, dili tuwas og basa, ang ilang gipangbasa, ang gipasabot sa nasulat, sa gibasa, dili na mo'y maadto dito sa naminaw, kundili ang ilang kaugalingong interpretasyon, ang ilang kaugalingong konklusyon. Kana bang sa pulong, therefore, sa ato pa, ingon ana ba? Unya, mugamit man tuod na og mga tekstos Biblia. Si Satanas bitaw, mugamit man. Tanawa ragod na. Sa dihang gitintal niya si Ginoong Hesus, ingon sa nahisulat kining nagaingon, ha? Magasugo siya siyang manulunda, ha? Sa pagsapnay kanimo aron ang imong mga tiil dili mapandol sa bato. So hito sa ningyawa og mga tekstos Biblia. Diin man na gigamit ng tekstuhan ni Satanas sa Salmo 21, ha? 10 ug 11. O ang yawa mo gamit pud. Sumauni ang ubang mga pundok aron malipat ang tao mo gamit-gamit og mga teksto, matud pa mo gamit og setas, ang tuyo aron lipaton ang tao, pero ang napaabot sa ilaha dili na ang gipasabot og nasulat sa Biblia, ang ilanang mga kaugalingong interpretasyon. So ang ato dinhi sa atong programa Brother Gomer Bultron nga ang atong ipasabot dinhi ang interpretasyon dinis bala ang kasulatan. Mao na nga si Kristo nagsulti siya sa ato nang gihisgutan nga bersikulo, nag-ingon si Kristo, ako mao ang dalan. Tanawa ha? Si Kristo ang dalan. Wa mag-ingon ang tinuhuan o relihiyon mo'y dalan. Unya, kananaang I am the way, ug ang kamaturan, I am the way, the truth. Wa magingon ang relihiyon mo'y kamaturan. Si Kristo ang dalan, si Kristo ang kamatuoran. Wa sa magingon nga ang kanang pundo ka maoy dalan o maoy kamaturan. I am the way, the truth, and the life. Ha? Matud pa niya. Walay bisan kinsang makaadto sa man gawas kun pinaagi nako. Walay makaabot didto sa man gawas kun pinaagi kang
Kristo, dili pinaagi sa pag-iglesia. Nakuha nimo Brother Gomer Boltron ang gipasabot, pinaagi kang Kristo, ang tao makadangat makaabot dito sa man, dili pinaagi sa pag-iglesia. Malinaw, di ba Brother Gomer Boltron? Karon, kung ang kaluwasan pinaagi kang Kristo, buot ipasabot nga ang imong nadunggan mga peke, scam na nga mga pagtulunan nga ang tao kinahanglan musulod sa pag-iglesia aron siya maluwas. Ngano man, kay ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi si Kristo. Dili ang tao makaabot didto sa man kun dili pinaagi kang Kristo. Di modo nga kini nga programa nagtudlo sa gitudlo, nagpasabot sa gipasabot dinhi sa balaan nga kasulatan. Kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, nagingon, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi kang Kristo Hesus. Timan ni ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Wa mo ngong pinaagi sa pag-iglesia, wa mo ngong pinaagi anang relihiyon na, pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Busa kini nga programa nagtudlo og nagpasabot sa gitudlo og gipasabot sa balaang kasulatan nga ang kaluwasan, ang tao maluwas diha kang Kristo, pinaagi kang Kristo og dili pinaagi sa relihiyon. Karon tandaan nato na, nga mo ni gisultis bala ang kasulatan. Sumala sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 12, nagingon, ug wala nay lain pa nga ngalan ubos sa silong sa landong sa langit. Ngalan na, matanawa, ubos silong sa landong sa langit, nga pinaagi ni ini, mga luwas kita. Pinaagi, wala nay lain. Si Kristo ra gyud nga pinaagi na ana, maluwas gyud ta. Maluwas ta. Busa ang kaluwasan pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa relihiyon. Pamatii ko no dinhi kay ang usa sa mga correct me if I'm wrong Brother Gomer. Usa sa mga paborito gyud ani panahon sa diskusyon na ay mga pamahayag o kaya nagdawat mog Bible study kining sa Juan Kapitulo 10. Mao man ni ang munang bantayanan kay ngano man na ay mga sinulat sa Biblia nga gibasa apan ang pagsabot ug ang gipasabot dili ang naa sa Biblia kundi ang naa sa ilang kaugalingon nga doktrina. In short, doktrina sa tao dili doktrina nga gitudlo sa Biblia. Kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo ni sa gidoktrina sa Biblia. Na pamatii nag-ingon dinhi matud pa dinhi nga sumala sa kinini ang Juan 17 unya kini ang 9 niya atong basahon ni og 11 nag-ingon busa si Jesus miusab pag-ingon kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karnero. Wa magingon si Kristo kanang relihiyon na mo'y pultahan, siya gyud ang pultahan alang sa mga karnero. Unya kung atong basahon dinhi nga sumala sa kanini ang sunod nga mga bersikulo sa 9 nagingon, ako mao ang pultahan, kung adunay mosulod agi kanako siya maluwas. Tanawa, i-divert man dayon ka. Ug musud ka sa iglesia, luwas ka. Dili man na mo gipasabot nga musulod ka pinagis iglesia, maluwas ka. Ang giingon ni Kristo, ako mao ang pultahan. Wa siya magingon ang iglesia mo'y pultahan. Sunod, kung adunay mosulod agi kanako, wa magingon kung adunay mosulod agi sa pag-iglesia, dili na, sayop na, Brother Gomer. Nagingon din siya maluwas og siya musulod og mugula og makakaplag siya masibsib.
Ang tao kung siya muduol day dihang Kristo, siya maluwas siya. Mo ni ang gisgutan dinhi unya ingon sa 11. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. Ang maayong magbalantay sa mga karniro magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karniro. Ano si Kristo pakamatyan niya ang iyahang mga ang iyang mga karniro. Namulong si Kristo sumala dinhi sa Juan kapitulo 10 bersikulo kinini ang 27 28 27 o 29 akong basahon dinhi. Ang akong mga karniro nagpatalinghog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Kinahanglan ko gikinahang sa kanako sila ngini og ginahatagan ko sila kinabuhing dayon og sila dili gayon malaglag og walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Mauni usa sa burag panaad o panumpa ni Kristo nga walay makaagaw kanila sa iya diha sa mga kamot ni Kristo. Muna ningon si Kristo, ako mao ang pultahan sa mga karniro, ang musulod agi nako siya maluwas. Og sa diha nga naa nakakang Kristo, nagpasalig si Kristo nga walay bisan kinsang makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Busa gipamatud-an dinhi sa Biblia nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo ug mausab ni ang giwali sa mga apostoles. Nawaragod sumala sa buhat 16:30 ug 31 ang usa ka jail guard nangutana kang Pablo unsay iyang buhaton nga maluwas siya. Ingon ni San Pablo, tumuo ka kang Hesus o maluwas ka og ang imong panimalay. Si Hesus ang kaluwasan. Si Hesus ang kasiguruhan. Dili ng imong relihiyon. Kay kanang relihiyon, dili man na mo'y gipaila sa Biblia nga maoy manluluwas. Kay ang gipailang manluluwas og ang makaluwas, si Kristo. O niya, ngano nga moingon man nga sila ra mao'y maluwas. Nganong moingon man nga pinaagi sa pag-iglesia maluwas, nga ang tao maluwas man pinaagi diha kang Kristo. Busa kanana ang Brother Gomer Bultron, nindot ning imong nindot ning imong gipangutana kay daghay mga taong mahayagan niini. Karon ni ato gyud ning tun-an pag-ayo nga ang kaluwasan pinaagi kang Kristo, dili pinaagi relihyon, pinaagi iglesia. Tanawa ra gud sumala sa gisgutan sa Mateo 1:21 nagingon, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya paganganan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas siya makatawhan gikan sa ilang mga sala. Si Kristo ang manluluwas, si Kristo ang magaluwas, si Kristo ang kaluwasan, dili ang iglesia. Tandaan mo na, Brother Gomer Bultron. Busa ang imong gipadala dire nindot ni nga mga bahina o mga puntuha apan hibaw nga ang kaluwasan pinaagi kang Kristo og dili pinaagi sa pag-iglesia. Kay kun pinaagi sa pag-iglesia ang tao maluwas, sa wala pa ang 1914 wala di ay niadtoy maluwas kay wa pa may iglesia nga gitukod nga gidumalahan ni Felix Manalo. By the way, alang sa inyong kasayuran, before nakatukod si Felix Manalo og pundok o kon iglesia, kay amot pasabot gus iglesia katawhan o pundok man, before na siya nagtukod, diri man nagikan sa Seventh-day Adventist. Kaso nga lang, may sapat nga mga dahilan kung ngano nga itiwalag o gitiwalag siya, diha na nagtukod siya og simbahan niya. Busa, daghan naman po ang nituo, maunay hinungdang nagdaghan sila apan ang mga kamaturan sa Biblia. Brother Gomer Bultron, hayag ug dayag nagpamatuod nga ang kaluwasan dili pinaagi sa pag-iglesia kundi pinaagi sa kang Kristo. Diha kang Kristo ang tao maluwas, dili diha sa relihiyon. Madod pa sa gisgutan na nako nga wala nay lain pa nga ngalan ubo silong sa landong sa langit
nga pinaagi ni maluwas kita. Kinsa man ni siya? Si Kristo. Og tungod niya na si San Pablo nagwali, namatod pa niya tumuo ka kang Hesus og unya maluwas ka. Brother Gomer Boldron, tuohi si Kristo, sunda siya, sunda ang kabubuton samahan og tungod niya na mamaluwas ka. Brother Levi. Okay, dugang salamat, Brother John. So, maadto ta sa ato sa ring basahon no, ang ato nga nakita sa screen. Niari sa ta sa ato nga cellphone ato ning tagdon mga kahigalaan nato nga naglantaw, nakiguban nato karon. Okay, sila si Elizabeth Mejia, Edward Reyes, ato po nakita si Elisa Villastique, si Ma'am Elisa, siya nga radio always akong maminaw kay mapakusgan daghang makabati sa mensahe. Thanks. So salamat kay Ma'am. Minaw siya permis radio, niya yung pakusgan niya radio. Niya pod si Brother Cesar Elguera, niya pod sa kapaglaom van. Kino mo niya ato mga nakita din sa ato nga cellphone. O niya ato ning basahon mga higala ang niya sa screen. Niya nakikuban nato si Rosavilla Andalis, Danilo Andalis. Mayong gabi ninyo anha Kuya John o Kuya Libby o sa tanang listeners and viewers. Salamat sa pagbasa and God bless. O niya po si Joe Tirana, Brother Joel Tirana. We are watching at Tabugon together with my family. So good evening dong. O ba ni Ma'am Rutsini Diag, inyong anak. Niya po si Edward Reyes, watching here in Davao del Sur. So good evening, Brother Edward. Niya po si Aurelia Villafuente. Good evening sa tanan nga nagtan-aw og naminaw aning maong programa labi na gyud sa atong mga igsuon nga taga Rosario, Northern Samar nga si Jerwin Largo. Usa ni siya ka dialysis patient, 30 years old, ulitaw 4 years na siya nagpa-dialysis. Ato ni siya iuban sa atong mga pagampo, mga kapaglaom. God bless this program nga daghan pang makakaplag sa kamatuoran. Good evening, Sister Aurelia Villafuente. O niya po si Erlinda Neri Istaura. Brother, dili ang iglesia ang makaluwas kundili kadtong nagbantay sa 10 commandments sa Ginoo o wala magkaon sa mahugaw nga pagkaon unya miila nga si Kristo Dios. Okay, salamat Sir Erlinda. Niya po si Brother Roger Noval de los Santos. Maayong gabi, Kuya John, Kuya Libby, Permi, tig paminaw. And God bless sa tanang naminaw. Okay, salamat kayo, Brother Roger de los Santos. Niya po si Roland Neri Ginon, Brother Libby o Brother John, maayong gabi kaninyo diha sa Bugo, Cebu. Ilabi na diri sa Quezon City o diha sa Visayas o Mindanao. God bless kaninyo og sa tanang mga kaigsuonan. Niyasan si Brother Jerry Lumuntad, maayong gabi, watching from Banga, South Cotabato. Salamat kay Brother Jerry Lumuntad, no, gikan sa Banga, South Cotabato. Okay, niya si Brother Dunde Pinida, maayong gabi mga igsuon. Good morning. Okay, naminaw. Good evening, Brad. Naminaw ko sa inyong programa. So thank you kayo, Brother Dunde Pinida. No? Salamat sa iyong pagpaminaw. Okay, ato ning tanawon mga nahidugang nag-like mga higala sa atong programa. Ni si Gina Sericon de okay, ni si Lovely Deheto,
niya si Hertrudes Ayorpo, niapod si Brother John Enot Quezon. So good evening Brother John. O ba ni Sir Judy diha sa Tabango. O niya pod si Erwin Juanes, Sabal Jason, ato pong nakita din si Sir Matthew Anderson. So good evening Sir. O niya pod si Mrs. Alex Aliaban, Elmudam Flores. Okay. Niya si J. Marcolis, Gubaton Dong na ami gibilin sa maning text. Okay. Ato tahigala sa mga nag-send pod og heart no sa programa. Ato ning tanawon niya si Jojo Cordoba, Junicia Yonteng Lasida. Niya pod si Rio Rias Likigan, Sotong Fakats. Niya pod si Mensi Gabisay Sinadhan Hidokos. Okay, mao ni atong mga nakita higala dinhi sa screen. Niya moadto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi. Agyon sa to paghanay Brother John. Ang iya Brother Libing, nakakuan siya og pamahayag. Sa iyang nabati nga sa una ang kaluwasan sa tao pinaagi og arka. Nahumana ang lunop, giusab nga ang kaluwasan pinaagi na sa pag-iglesia. Mutuo ka? Okay, no? Kini siya nakadungog ni sa mensahe sa INC. Kaya mo na ilang mensahe ba, John? O niya, amot o di ba ni si INC pod? Ay, ang iya man nga nakadungog siyang pamahayag, meaning observer pa ni siya. Mo bitaw nga nangutana kung nabautismuhan ka na ba, wa naman sad siya makareply. So nahati 50-50 ko, nabautismuhan na or wa pa. So, salamat kayo sa gipadangat dinhi nga mensahe. Ako kadungog basag ko ana, kapila ko kadungog ana. Sa doon sila programa sa mga radio sa una nga ang kaluwasan daw sa una pinaagi sa arka kay panahon ni Noe. Pero ang kaluwasan daw karong panahon na pinaagi na sa iglesia nga dapat magpasakop daw ka sa iglesia kay sa Juan 10 lagi nag-ingon si Kristo nga ako mao ang pultahan. Anya ang musulod agi sa pultahan siya maluwas. Niya ilam na i-divert nga ang pultahan mao ang iglesia. Mao na ilang mensahe gala. Pero kung atong i-base sa balaang kasulatan, kay kanagod sila church-centered na. Bisan unsay ilang mga topic nga hisgutan sa ato lang na obserbaran, ang konklusyon na paingon yun sa pagpasakop sa iglesia. Munang church-centered. Pero kung ato hisgutan ang Bible, mga higala, ang kaluwasan pinaagi gyud kang Kristo. Pinaagi kang Kristo, mga higala. Mao na ang kaluwasan. Kung maghisgota og kaluwasan kay kung ato basahon gani ang Mateo 1:21, nagingon gani ang manulunda ngadto kang Joseph pinaagi sa damgo. Kung mataw ang bata, paganganlan nimo siya Hesus, kay siya ang manluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So gipadayag ng daan sa manulunda, gisultihan si Joseph nga sa dihang mataw ang bata didto kang Birhen Maria. Paganganlan siya Hesus kay siya manluluwas. So ang kaluwasan pinaagi kang Kristo, mga kahigalaan. Pinaagi kang Kristo. Kay siya ang meaning sa pulong Jesus nagkahulugan na og Savior, mga kahigalaan. Manahinungdan sa atong mabasa sa Juan 3:16, nag-ingon diha gani kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana
gipadala niya ang iyang anak nga bugtong. Matod pa ni San Juan na, kinsa man na, mao si Kristo. Gipadala ang iyang anak nga bugtong, aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya, dili malaglag, kundili makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. So bisan kinsang mosalig kaniya, wa magsulting bisan kinsa nga magpasakop anang iglesia, siya di malaglag, maluwas siya. Ang atong nabasa, bisan kinsa nga mosalig or motuo kang Kristo, maluwas siya. O niya, sa atong mabasa din sa unahon sa 1:3:16 man muna atong mabasa diha. O niya, kung atong tanawon diri sa unahan, sa 17, kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganis kalibutan, dili ang kalibutan iyang paghukman sa silot, kundili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Pinaagi kaniya. Gipadala si Kristo nganis kalibutan, aron ang dili aron ang kalibutan paghukman sa silot, kundili aron ang kalibutan mga luwas pinaagi kaniya. Ang 18, ang mosalig kaniya, dili pagahukman sa silot, apan ang dili mosalig kaniya, nahinukman na sa silot, kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. So, klaro nga pinaagi kang Kristo higala. Dili kay pinaagi sa iglesia. Pinaagi kang Kristo. Kay sa libro sa buhat, sa libro sa mga buhat sa mga apostoles, mismo si San Pablo, mismo sa atong mabasa, dini sa buhat kapitulo 4, o niya, versikulo 12, gipasabot dinhi kanato, nga matod pa sa atong mabasa, atong tanawon doog, aduna ba'y lain nga ngalan, dinhi sa silong sa langit nga antaw maluwas? Pinaagi bas ngalan anang punduka? Pinaagi anang punduka? Or pinaagi kang kinsa maluwas ang tao? Sa atong mabasa dinhi sa versikulo 12, og walay kaluwasan, pinaagi kang bisan kinsa pangalain. Wagi kaluwasan bisan kinsa pangalain. Kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nagihatag ngadto sa mga tao nga pinaagi nini maluwas kita. Kinsa man na? Mao si Ginoong Hesukristo. Kay si Kristo higala ang kahulugan ni Hesus, manluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Pinaagi kang Kristo. So muna gisulti sa balaang kasulatan, dili pinaagi ni anang ngalan sa iglesia, kundili pinaagi kang Kristo. Mabuto hinungdan nga sa Juan 14, versikulo 6, mismo si Kristo na yun nagpadayag. Gaingon siya, matod pa ni Ginosos, ako mao ang dalan. So nagpasabot nga kay dalan man siya, ana ta mo subay gyud kang Kristo. Sunod ta kang Kristo. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako, dili kay gawas kon pinaagi sa pagpasakop ni anang ngalan ni anang punduka. Kay dihas Biblia ang tinuod, nagtukod si Kristo og iglesia. Kanang pulong diyang, I will build my church sa Mateo 16:18. Nagtukod siya iglesia, mga higala. Pero wa niya nganli og iglesia ni Kristo, wa niya nganli og RCC, wa niya nganli po og Seventh Day Adventist, wala niya nganli born again. Nga naman kay dili na importante ang ngalan. Kay mag-unsa raman na kanindot ang ngalan, mga higala.
unya dili eksakto ang mga doktrinang gitudlo ni anak. So, wa nganli. Kay wa man nganli, so dapat nga maila kana iglesia pinaagi sa iyang mga binuhatan. Pinaagi siyang mga bunga. Maningin sa City 20, maila pinaagi sa bunga sa Mateo City, versikulo 20. So, ang iglesia nga tinuod, unsa man ang iglesia ha? Sa Isaias 8:20, nag-ingon niya ito mabasa, adto mos kasuguan, kundi magpamatod sila ani way kabuntagon. Sa ito pa, ang kasuguan, sukdanan sa iglesia. Ang iglesia, mga higala, usa lang na siya, ang tinuod nga iglesia, usa lang na siya nga galamiton sa gitawag nag-agency, ay hinsyas Ginoo, aron musulti sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi kang Kristo. Agency lang na nga musulti sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi kang Kristo. Kay si Kristo ang dalan. Kay dalan man siya, musubay ta. So ang tinod iglesia nagsulti na ang subay tas dalan. Unya siya ang kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran? Nagtudlos ba lang kasulatan? Kay sa Juan 17:17, balaanas las kamatuoran ang pulong sa Dios kamatuoran. Unsa pa yun ang kamatuoran? Sa Salmo 119:142, ang kasuguan sa Dios kamatuoran. So dapat kana iglesia musulti ana. Unya si Kristo mao ang kamatuoran mahigala. So maluwas ang tao pinaagi kang Kristo. Ug doon na pa daghang kay mga verses nagsulti nga pinaagi gyud sa pagtuo kang Kristo, maluwas ang tao. Gani sa atong mabasa mga higala sa Buhat 16:30-31, ang usa ka magbalantay sa bilangguan nangutana kang Pablo o kang Silas, unsay akong buhaton aron maluwas ako? Unsa may tubag ni San Pablo? Niingon ba si Pablo, pagpasakop mo anang iglesia ha? Kanang ngalanan sa iglesia? Wala ay. Unsa may isulti Pablo? Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo aron maluwas ikaw, lakip ang imong panimalay. Wa siya magrekomendar nga sod man na aron maluwas mo, lakip ang imong panimalay. Wala. Tungod kay ang kaluwasan pinaagi kang Kristo, mga higala. So ang atong buhaton, tuota kang Kristo. O niya, usisao na to ang balaang kasulatan kay mauni kamatuuran o ang kasuguan sa Ginoo. Atong usisaon kung nagtuman batana samtang kita nagtuo kang Kristo. Kay sa atong mabasa sa Roma 3:31, ang tao nga may pagtuo kang Kristo, iyang ipabarog ang kasuguan sa Ginoo. Okay, niya si ato rin tanahon, niya si ato ning basahon niya pa'y messages nagahan ato nakita ni sa screen. Niya si Roger de los Santos, niya po Sir Ranlili Ginon, Madlibi, Berjon, maayong gabi kaninyo diha sa Bogo City, labi na sa okay, niya po Jerry Lumuntad, maayong gabi, watching from Banga. Niya po mi Molina Gikuli, good evening, watching from Hill, Saudi Arabia, Sir John o Sir Libby, God bless. Niya po si Mads Lea Muñez, ako nabutismuhan mo mangko sa iglesia ni Manalo, may nakita sa ako nga diakono, dili lang nako isulti ang pangalan, milutaw daw ko, ako ra daw nasahi sa tanan nga gibautismuhan ngano kahato. Diya po si Pastor Hill, advance happy wedding sa Janjan Edar Balipayong, pagpaminaw sa tanang makaigsunan Adventistas Nazareth o sa Paypay. Wa naman tayo higala sa di pahing pitapuson niyang atong theme song. Mga higala,